Karon isaulog nato ang 123rd Philippine Independence Day ugma na hinumduman pa baka sa mga Dabawenyo ang diwa nini labi na karong dunay pandemya. Atong sayron pinaagi nining report. Ikadawang tuig na sa pagsaulog sa Pilipinas sa Araw ng Kalayaan o Philippine Independence Day nga dunay na sinating pandemya. Sa sitwasyon karon, mahinumduman pa ka kini sa mga Pilipino? Wala. June 12. June 12? Wala ka ka-remember? Wala. Sir, unsay nga karong Sabado? Independent Day. Pipila kanila daw nalimot na sa importansya niini gumikan sa kalisod tungod sa pandemya. Pero dili na kasi importante para kanimo karon sir. Wala di naman siguro kay tungod sa COVID. Apan duna say hangtod karon nagatuo nga angay gihapon sa ulugon ang Independence Day kada Hunyo 12. Kini aron mabati sa musunod nga henerasyon ang importansya niini para natong mga Pilipino. Sama na lang ni Edwin Paras nga migahin gayud og kwarta pampalit og flag ug ang usa ka dekada ng flag vendor nga si Nicolas Bendol. Siyempre, isilibrant ko na ako sila kay mga sa una mong panahon kay kung wala ni sila, dili mo puta mga tao po siguro. Para sa makainom din po ng mga tao na po yung Independence Day. Karong dunay pandemya, kini ang panahon nga mas magkahiusa kitang mga Pilipino ug magtinabangay aron sa hingpit masinati sab nato ang kagawasan gikan niining pandemya. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.